Hello mga kabisdak, ako si Julene. Welcome to my YouTube channel guys. Tara magluto taog humbang Bisaya. So ato siyang gamitan guys og salted black beans. Siyempre, og ingananan na siya direct no. Butangan nato siya sibuyas, bombay, tapos ahos, paminta, durog o pamintang dahon ng laurel kung baga. So ingon ana mi siya nga maghimo og humba ang mga Bisaya. Syempre dili mawala ang asin guys, gamay lang ang atong ibutang. So, syempre ang kay kami mga Bisaya ganahan mi ana nga templado nga medyo mo labaw ang tamis-tamis. So butangan nato siya gamay nga brown sugar, mga 2 to 3 spoon lang, og syempre dili mawala ang soy sauce or tuyo og suka. Mao na siya ang ato ang ingredients sa atong humbang Bisaya guys. Og syempre guys dili syempre mawala ang Sprite. Og balikon ako guys, ang atong mga ingredients simple lang, dili kinahanglan nga mahal ang atong gamiton. Og dugang lang sa atong pampalasa, butangan nato siya og pork cubes para sa dugang pampalasa. Og kay nag-asin ta guys, mabutang ta gamay bitsin. Ingonana lang ang ato ang humbang Bisaya. Butangan nato siya og asusinas, then ready to salang na siya sa apoy guys. Lutuan nato siya sa hina nga apoy para inanay ang iyang pagkaluto, dili siya masunog dayon. So kung bago pa lang ka sa akong channel guys, paki-click na lang sa button, paki-subscribe aron updated ta sa mga videos nga atong mahimo kung naanak po tayo mo na siyang resulta o gihimo na siyang sumsuman sa atong mga kahigalahan. Salamat.